Ang nasidating tumang kainit sa panahon nakapasamot sa pagtaas sa konsumo sa kuryente tungod usab sa nang hinubrang paggamit sa mga butang nga di kuryente. Sudlo nato ang usa ka komunidad sa Dakbayan Sugbo nga apektado sa tumang kainit sa panahon karon. Ania ang akong RTV presents. Naabtan namo ang pipila ka mga residente sa Barangay Los sa Dakbayan Sugbo nga anaa sa gawas nagpundo aron makapabugnaw silang lawas taliwa sa naglagiting nga kainit sa adlaw. Busa halinon ang pampabugnaw nga orange juice ug ice candy daplin sa dalan. Palit na mo pababugnaw sa ulo. Tungod kay adunay negosyong pagkaon ang naaragyod sa sulod sa ilahang Pinoy-anan si George Borses ug ang iyang pamilya nga nagatiman sa mga customer busa mabuot gyud sila sa kaigang. Kung ato makita, 5 ka mga electric fan. Gani, nagtalikod lang ning uban ang ilahang gigamit. Gustohon man nila nga kinilang ilahang gamito na pandili pwede sanglit, walay ventilation ang ilahang area. So, gikinahanglan pa sila mo gamit og aircon aron dili sad mo compromise ang panglawas sa ilahang mga anak. Gawas sa may electric fan ug aircon ang nausab siya ref ug automatic tubig machine nga nakatampo sa pagsaka sa iyang bayranan sa kuryente. Gikan sa 4,000 pesos nga ilang nabayran sa niaging buwan, nisaka kini o kapin sa 5,000 pesos karon. Ngano nisaka, sir? Sa konsumo sa namo sir kay init medyo gayo sa sayo on sa aircon niya kanang siling panuguan way paung-paung kay paung init medyo gay sud. Si Jim Verhel Hirana, wa na mo gamit og aircon aron makadaginot sa konsumo sa kuryente. Sa ref is minimum lang, and then oven dili na kaayo magsigamit ng gyud as long as ang pagkaon naman sa ref. Gikumpirma ni Queenie Sanchez Bronze ang Reputation Enhancement Manager sa VECO nga ang sobra kainit sa panahon nakamugna sa ilabihang pagsaka sa konsumo sa kuryente. Nilapas na ta sa atong peak demand pag 2019, so pre-pandemic, nilapas na ta. Sa 2019, ang atong peak demand was only 601 megawatts. Okay. Unya, gahapon, ni-register ta og pinakataas Sila. nga 614. Adunay gamayng aumento usab nga 3 centavos matag kilowatt hour ang gipatuman sa VECO. Giklaro usab ni Bronze nga sa pagkakaron way mahitabo nga rotational brownout human usab libkasa sa NGCP kagabi ang yellow ug red alert warning. Ang rason po da nga increase kay nisaka ang transmission charges, pero wala na nagpasabot nga kay gamay ra man ang increase nga magpatuyang ra tag gamit sa tong kuryente, magmatngon ta samot na nga init kaayo. Ang sobra nga kainit sa panahon nakaapekto usab sa panglawas sa mga tao nga peligro sa heat stroke ug heat stress. Ang senior citizen nga si Lolita Harina sakop sa Lupon sa Bayulos. Dili mo kumpiyansa nga magbaklay-baklay maong nagpahatod yun og motor sa ilang barangay. Saka jud kay taas kayo. May gamit ninyo sa inyong balay? Na aircon? Naiusa ka aircon. Samtang among gieksperimentuhan ang pagbutang og itlog sa tray, unya gisulod sa sakyanan o gipainitan sa adlaw. So human sa 15 minutos, muna ni ang itlog nga ato ang gibutang sa tray. So siguro kung doon na ni mantika, na prito na pero may mantika ni bagtok lang siya. Sa record sa pag-asa kaganinang alas 12 sa udto ni abot sa 32.6 degrees Celsius ang air temperature, relative humidity 60% ug ang heat index niabot usab sa 39 degrees Celsius. If prolong ato activity sa gawas directly sa init, posible ang heat stroke, kini mga heat stress o ang heat exhaustion ug natay precautionary measures para malikayan ang kainiton sa panahon. Unang-una ang pag-inom kanunay og tubig, stay hydrated ta. Giklaro sa City Health Department nga wa pa sila natala nga grabing napiktuhan sa kainit sa panahon sa Cebu City. Apan ni pahimangno kini sa mga balatian nga motumaw dili lang ang heat stroke. When you talk about tag-init, uplan tag-init, we are not only concerned with the heat stroke, but also there are mga summer diseases like chickenpox, especially atong hand-foot. Hand-foot mouth disease, very contagious but self-limiting. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.